pila ni gede ke Bangladesh kini gede ke belum kasih jongi bat kini ke jaga bangayang mengamta gede ka maulong pila ni gede ke pisai betul sini seru kung mapila ba ni isa din nga kadai kadon ka siya kabay itanan ha bat kami siya nga taray di ba apoy pila ba pila tip hi kana ka siya di kay bat ya ki bom tep ngan suyo to hi kana kadai siya ken rem ba siya ong te adon hang ni ha lenti banyak sa sila tapi biar masuk ra na setai kadai banyak senai serum pensapoy sa kan sila ikamiti ter bat sebut